Hi, hello mga kasama, maayong adlaw kanatong tanan. Kumusta? Sige dita maglangan atong hisgutan dayon ang nangagining atong sugilanon ha. Samtang nagsultian ay sila si Piping og Milagring. Bahin sa ilang pagpangandam sa pag-abot sa bag-ong pari sa ilang parokya, may miabot nga bisita. Wa makaila si Piping sa bisita apan nagpaila kini nga si James. Umaabot kuno nilang silingan nga taga syudad. Apan lain ang hunahuna ni Milagring bahin ini. Nagduda siya nga daotang tao si James. Unya miabot ang adlaw nga moabot na ang bag-ong pari. Andam na ang tanan. Samtang naghuwat sila sa pag-abot ni ini, may nahitabo kang lulong. Mga kasama, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your father. Tayo tabang niyo, nagbisikleta. Ato, kaya po ninyo kina. Oh. Tepa. Purag nakaila mo ko anang gabisikleta nga mitabang ni Lulong. Uy, hala. Si James. To, muapil sa siya sugat sa bagong pari. Uy, ano? Ready na ta mga brothers and sisters. Kaya on the way na kuno si Father. Oh, kamuna dia ha. Kay ato ko pas Lulong. Sige kuya. Andaman ng mga banderitas. Kaya ka muna dagway ning Lulong ko pida. Wabot na turong bagong pari. Di na nung ko kasugat ini. Samtang eh. Ayaw naglihok ha? Okay ka bro. Okay ko bro. Tanawa ni mo. Okay ko ha? Samtang na, bilang okay ka hindi. Sorry bro. Doon lang ospital din eh. Nali, layo para ba kuya? Manamay na dito si Kurga. Ayaw lang na. Pagkuha lang mo guys. Dali alang palihog. Okay. Kuhan to ka. Pagkaskupin to ka. Kau pa. O saman, tiil Grace sakit kayo? Okay, sakit kayo. Napadol mong ko. Pero nakoy mga pangusang bukton kay nanukod man sa ko. Ay, paglihog ka. Kaya ito na yung applyan of first aid sa di ka pa doon sa ospital. Naalang ko'y kuhaos kong bakbak. May gani kay nagkadagog bandage. Naroto lang ko din hinabutang. Dira. Doktor ka, kuya? Dili, pero kabaw ko gamay og first aid kay Red Cross volunteer man ko sa una. Ato na ning ipatong imong tiil sa bakbak ha. Kinahanglan man ni siya nga ma-elevate. Inaya, kuya! Hindi na ka ini. Watulusan na to ang ice kay kinahanglan man ni siya i-cold compress para di mahubag. James, dong. Oy, Noy Piping. Uy, bitaw no? O palaging pari. O pa may nagpado nga sakyanan. Di kuha lang gid unta to para sigurado. Basig na saag to. Ay, di bang kuno magpakuha? Hahay, tingali bayag mahapunan ta inig paabot ha. Maghuwat na lang yun ta. Dili na lang ta magyaw-yaw mga sisters. Ay, kapuya bayag barog oy. Kalangayan basang paria. Mo na di maghinay. Pwede na magulutang mulakaw. Anong midagan yun? Kuya, siya kasapaan mo kuya. Kay late man siya. Sa ato pa, ako pang saan ni ron. Oo. Umanang 10 minutes sa cold compress. Ato ng posto na bandage si Montiel, ha? Inaya, kuya, ha? Hinayo na lagi. Kuha pala yung giputos nga, guys. Human ini, ato tag-hospital. Araw matambalan silang imong pangus.
ug aron sad ma-x-ray imong tiil o matanaw kung wala ba'y laing injury. Di ano nga kasayaw ni bro. Kawan eh. Sorry mga bro. Ida maangin pa jud ko ini kay alang nga magpasagdan ko ni Dong James nga maoy muda ni mo sa ospital. Tawagin na ninyo ang akong mama mga bro. Ayaw na lang kuyog sa ospital kuya. Di pa man pwede nga wa kay nikabot sa bagong pari. Mao lagi. Mao day nga murag busy kay mo kay nagawa mo sa bagong pare. Oo, karon man mo abot. Migani kay nalangan. Manayaw mo ni sila. Ito na may program. Abot karon nalangan sa dampari nga ganina raman tatong ingon nga undawin na. Ito. Naabot naman ang pare. Ha? Ha? Ako. Ako ang bago ninyong pare. Father James. Di mo to? I-check on siya suod sa kong backpack. Klaro Dong James. Oy, pader. Father James Marquez. Nag-usip magkabit sa pare ko, Piping. Bawa. Pare ko na ka, pader. Oy, halano, perting paabot na tos pare. Niya siya man daytong nitabang ni Lolong sa kristan. Oy, simpula niya no, nagbisiklita raman. Oy, di na ta magtabi kay musulti na si Padre human anang sayaw squire nga murag panglinggo ng wika. Pasensya na mo sa pagpaabot akong dugay, ha? Pero nahibaw naman tingali ang tanan nga nung wadayon ko magkaduol ninyo. Kauban ni Piping o sa ubang sakristan, among gida sa ospital, ako sa nato kaigsoong sakristan, si Lolong. Nakita na ko ang inyong kadasig sa pagdawat na ko, isip bago ninyong pare. Salamat sa inyong mga sayaw o mga kanta, ilabi na gyud ang mga balak. Inyo gining gihaguan, gigastuhan o gigahinan og panahon sa pagpangandam. Akong balikon, daghan kayong salamat, pero hinaot nga dili na ni mausab. Ayaw na ninyo usba para lang sa pagdawat sa usakapare nga sama nako. Pareho ratang nangalagad sa simbahan, nangalagad sa Dios. Dili kinahanglan nga mugasto pa mo para anang inyong mga uniforme para lang pagpakita sa inyong pagdawat. Ang inyong presensya, igo na kayo. Daghana ini pagkaon eh. Mura man og fiesta. Mura gyud pader. Napag yung litson, no? Pinadanas mayor pader. Wala siya kani kay tuwa ko noy gitambungan nga meeting sa syudad. Hi, Dre. Oy, kumusta? Mo ni akong asawa ri. Si Black Ring. Oy, may noon kay naasab di ay sa simbahan nagserbisyo. CWLDI. Dagan man na siya gapilan pader. Pagka sa kristan naman tingali ang wa apilin niya o pagka minister. Si Awa gidi mo noy. Ay, bugal-bugalon kayo na, Dre. Murag wa magserbisyo sa simbahan. Oy, og libakira sa kay ni siya pader. Murag wa magserbisyo sa simbahan. Ping-oy. Di
Di man gyud ko makatuo. Siya di ay itong dinhis atong adlawa. Atoon sa atong adlawa. Siya di ito imong bisita di ay. O, taon ninday. Siya tong imong giingon nga tingali kriminal. Ay, di manggod. Di manggod, Piping. Nahibaw nagugkas panahon karon. O, lagay, pero di gapon maayo nga hukman dayon nimo ang tao bisag wa pay kihak. Ah? Ang tinuod nga kriminal gani, taas pa magay proseso agian, una pa na hukman. Pero ikaw, diya dayon. Upag gani ka makakita, imo naghukman. Ngayon sa naman ron, pare man na imong giingon nga basin og pinangitas blaod. Ay, basin ramang gud akong giingon. Sa ato pa, wa gyud ko mohukom. Namasin ramang ko gud. Ay di lagi na maayom, lagreng. Di ko na maayo na maguna-una. Di man sad nasayop ng managana gud. Ay lahi na nagana kaysa ni hukom. Di ko ka huwis. Ano mo hukom ka? Oh, sige. Sige, sayop ko. Makasasa ko. Maimpierno ko. Ikaw rin malangit kay Santos ka. Huh, dagway sa Santos murag panuway. Pe!